Kung sa dalaga pa kaarte ka ay kag pagkaon pero dili nimo na madala pag minyo nimo. Kay og magminyo na ka makasuway jud kag 3 times a day talong. Pagkabuntag ang imuhang pamahaw gipabukalan nga talong. Pagkaudto preto nga talong. Pagkagabi hilaw nga talong sa imuhang bana nga hastang parata. Ingon ani imuhang kinabuhi basta magminyo kag pobring utin. Kung dili itlog ang imuhang sudan talong o ginamos. Kung buot hunahunaon lang healthy foods man pud ni siya kay mga galay man ni siya. Ang dili healthy ang utin sa imuhang bana. Ako si Kim, taga Davao, retired burikat ko din hiya, 40 anyos. Ako isa ka bana, 3 ka uyab, ug 10 ka buhok anak. Ug sa kasamtangan, buntis na pud ko karon sa ika-11 na akong anak, ug wala ko kabalugin say amahan ni ini akong uyab ba o akong bana. Usahay makahuna-huna ko nga may pagwala ko ni retired sa ako ang pagkaburikat. Kaya hangtod karon dili pa man jud ako madawat kining ako ang kinabuhi nga magsigira kog panglimpyo aning balay. Makagawas ra ko sa amo ang balay ug naay mamatay sa amo ang silingan kay makitong its man ko. May na lang og makadaog pangpalit og bugas ipakaon sa ako ang pamilya. Kay ang mga igsuon sa ako ang bana nakiipon sa amua ug ako'y nagbuhi sa ilaha. Buotan ra na sila sa panahon nga tingkaon na. Pag humana nagkaon manilingan dayon niya didto kadauton. Pag human nilag pangdaot sa imuha muli na pud na sa balay human mo kaon. Mao makaingon jud ko nga pait ako ang kinabuhi kay bisag buntis ko mamaligya man ko bisag unsa. Except na lang sa bisong kay ni-retired naman ko sa kuang pagkaburikat maong wala na ko na maligya og bilat. Tanang pagpamaligya ako ana nang gisudlan aron ipangpalit og konsumo namo. Magpasalamat gani ko sahay kumusimba ang amo ang silingan kay makapanahon kog pangawat sa bunga sa ihang nangka. Subakan dayon ako na siyag bulad aw buhi na kay ning pamilya sa ako ang bana nga mga daot ug batasan. Ang kami nyoon tsamba-tsamba lang gyud na kung magustuhan ka sa pamilya sa imuhang bana o maayo ilang pagtrato sa imuha. Pero kaning pamilya sa ako ang bana grabe makadaog-daog sa kuha. Bisag unsa ka maayo akong ipakita sa ilaha na jud sila maistorya sa kuha, na jud sila ikachismis sa mong silingan bahin sa kong kinabuhi. Dili jud nimo ma-please ang tao nga gustuhon kanila kay bisag unsa nimo ka maayo ug di sila ganahan sa imuha dili jud. Lay trabaho kini nga ako ang bana magsigilag jogging magpadako sa ihang utin. Ibutang na lang nato sa ako'y nagbuhi sa tanan sa ihang pamilya. Kontra gusto na ako ning ginabuhat nako para sa ilaha kay maot jud kog batasan pod. Apan sa kamaot sa ko ang batasan dili jud tawo nako sila malabwan. Kay sa isa ka pamilya tanan sila kalaban ko ako raman isa. Kay ug magpalaban ka sa imuhang bana dili man sad kaniya labanan. Syempre asawa ramang ka dili man ka pamilya. Maong naning kamot jud ko pamaligya nining ako ang produkto pampalit og konsumo. Pasalamat sad ko permi sa mga bebelat nga sige order ni ini kay permi sold out ang ako ang produkto. Kaning ako ang produkto di sad ni basta-basta kay tambal man ni shop sa milasma, talumtom, pekas ug bugas-bugas. Kung aduna kay katul-katul sa kalawasan aw perfect kaayo ni siya. Daghan na kay tag mga bebelat nakapamatuod ni ana. Ilabi na nga kini makapabag-o jud og batasan sad. Kung itom ka og budhi pues kitkita ni kay makapaputi nig budhi. Panuhay mo.